Ingon man sa Facebook page ang programang nagatod sa espirituhanong pagtuo. Nangalamit ng lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nag-unang evangelist na si Juan Ramilo Mangales ug mga kauban. Kaigsunan og mga mahalamong tigpaminaw na nasab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Perse Incorporated. Kini karon yung alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio Kidasikasi nga magadapit ya kaninyo nga unta nining higayon na karon na kamo sa kabasko galagsik sa inyong mga panglawas sa pagsunod nining pagpamati sa mga kamaturan. Sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia, mga kamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan nga kung doon na may mga basahon nga referensya na kinigamit dili para sa pagsupak sa Biblia. O nining higayon na among mga mainito lang pagpangamustas na makaigsunan sa nagakalain-lain nga mga dapit diin. Kamo karon nagapatalingog diin maong tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug karon magapailap ang kauban pang ebanghelista. Kumusta kaninyong mga kagalaan o mag-isunan? Kini si Brother Rene Telebrego nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan ug ano pa ang kauban nga ebanghelista. Kumusta kaninyong mga igsunan o mga kagalaan? Kini karon inyong igsuon Brother Mario Arlito Sabit magapagiguban karon nining usa ka ng tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan nihatag ko kamo sa kauban uban pang ministro. Kamusta ka rin yung mga higala o mga kaigsuran kani sab si Brother Romy Ramacamos pag-pakiuban sa katak ng tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O karon sa pagpadayon magpaila pagaron uban pang ministro. Kumusta og may pagpaminaw usab kanatong tanan mga kahigalaan mga kaigsunan sa gyapon. Kini ang inyong igsoon evangelista Brother Juan Ramilo Mangales ni usa nga makauban ining tungura. Og ako pahibalo nga kini atong programa ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Mabati nining mga musulod nga sibihan. Unang-una nini karon inyong ipatalingugan mga kaigsunan, live kita sa Facebook ug makita usab kita sa YouTube. Hook up usab kini sa DXDR Dipulog mga kaigsunan sa DXDR Dipulog Arimin. O ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati usab nining maong sibihan sa DXMM FM sa Calamba, Misamis Occidental. Matagad-lang Domingo mga kaigsunan alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Mabati usab nining maong sibihan sa DX AG FM Radyo Sipa sa Arasasan, Caguait, Surigao del Sur. Matag adlaw Domingo duha ka hugna mga kaigsunan alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Masubli usab kini sa alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Mabati usab ang atong programa nining maong sibihan sa RMN Pagadian City, DXPR. Medyo oras kita mga kaigsunan, alauna ngadto sa launa ang takna sa kahaponon matag adlaw Domingo. Mabati usab nining maong sibihan sa Bay Radio, sa Balingasag, Misamis Oriental sa 105.5 Waikurat FM, alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion matag adlaw Domingo. Mabati usab sa Radyo Bandera, nining sibihan sa Radyo Bandera sa Villanueva, Misamis Oriental, matag-adlaw Domingo, alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Mabati usab nining maong sibihan sa Radyo Bandera sa Iligan City sa alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon matag-adlaw Domingo. Mabati usab ang atong tulumanon nining maong sibihan sa DXRU Radio Ultra, Cagayan de Oro City, alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon matag adlaw Domingo. Ug natong gusto magbarangat sa mga pangutan na mga kaigsunan, i-text lang kami nining mga numero sa Globe 0917-811-888
0908-8882, sa Smart 0908-3938-768. Kumusta sa mga nagsunod ng mga kaigsunan ng mga kahigalaan, labi na kang Brother Romeo Di Maula din sa Siaton, Bunawan, Negros Oriental, o kang Brother Danilo Ayong din sa Ormoc City, nga nagapatalingog, o sa tanan nga mga kaigsunan nga naghatag og kinabuhi, suporta sa atong tulumanon sa radyo, mayong pagpatalingog o pagtalantaw kanato via Facebook o sa pagpaminaw usab nining matong sibihan karon. O karon sa paghisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie Eugenio. Mga malamong tigpaminaw, mga kaigsunan, ang ato karon ang paghisgot sa mga pagtubag, no? Sa mga issues sa atong ingnontang mga opponent sa doktrina, o dili pa lang dugay atong napamatian nga kining paghisgot lagi o dinhi sa sibihan, atong gisibihan karon sa DXKO nga ang paghisgot kuno nila og manalagna, wa man kuno sila mag-ingon nga tanang manalagna. Ang giingon nila, mga manalagna man lang daw kuno nga dunay mga manalagna sa Biblia nga wala mo angkon nga sila manalagna. Wa man kuno sila mingog tanan nga mga manalagna. Ato kining mapamatian garon mga mahal namong tigpaminaw kay nigamit man siya sa pulo nga ang ila daw rason o ang rason nila wala kuno maluad. Na dili ra man na maoy butang mao man nga kung mubasa tas Biblia basig gitawag og malimtanon na ta o bungaw na kay naa ba si Biblia ng malimtanon sa laing pagkasulti bungaw, no? Kining nakasulat, basahon ko sa nakasulat sa Santiago nga kanang pulo nga malimtanon. Nag-ingon din sa Santiago Kapitulo 1 versikulo 21, nag-ingon, busa luguri ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling, og sa naghingapin nga pagkadautan og dawatan ninyo, sa kaagop ang tinanom nga pulong nga ara makaluwa sa inyong makalag. 22. Hinoon tumanan ninyo ang pulong og dili kay magpaminaw ra kamo nini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. 23. Kay kun adunay tawo nga igo rang maminaw sa pulong og dili motuman nini, siya mahisama sa usa ka tawo nga nagasud-ong diya sa salamin sa iyang naong nga dala pa siyang pagkatao. 24. Kay siya nagasud-ong siyang kaugalingon ug unya mulakaw ug diya mahikalimot lang dayon og unsang pagkadagawaya. Timanan nato nga gipihog gyud sa Biblia nga luguran daw nato ang atong kaugalingon sa tanang buling sa naghingapin nga paggadautan og dawaton nato ang kaagop sa tinanom nga pulong nga ara makaluwa sa inyong makalag. Tumanon gyud kuno ang mga pulong nga dili gyud kay nagpamati rata niini. Kung sultihan lugar tumanon tong atong napamatian nga sa ingon niya na ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Kita ra gani kuno ang maglimbong sa atong kaugalingon. Di bang kasagaran manglimbong ta dili sa atong kaugalingon ngadto sa lain, pero kini kita ra kuno ang naglimbong sa atong kaugalingon sa unsang pagi. Kun adunay tao nga igo rang mamati maminaw sa pulong og dili motuman nini, siya mahisama sa usa ka tawo nga nagasud-ong diya sa salamin sa iyang naong nga dala pa sa iyang pagkatao kay siya nga nagasud-ong sa iyang kaugalingon ug unya mulakaw ug diha nakalimot lang dayon unsang pagkadagwaya siya. Mura batag nalimot unsang dagwaya ta. Nakaron para mapamatud-an dunay iyang gibuhian nga mga pangatarungan bradone atong ipabati nga dinhi kita magpasukad ug tanaw nato kung wala ba siya mahikalimot sumala siya gisulti og nitakdo ba to sa previous niya nga mga pangatarungan. Okay, Reb, atong ipabati ang pahayag mga kaigsunan sa nagprograma din nga among nasundan nga doon na siya counter po lugar sa amo po nga pag kining tukbel o pagkutlo sa iyang mga pamayag mahitungo sa mga manalagna nga nakasulat sa Biblia nga gibuhian niya
nga wala gi kini mga manalagna nga nakasulat sa Biblia, wala gi record gini angkon nga sila manalagna. Ang katong karon nga atong giprepara nga record ba drone, di ba? Atong ibabati itong iha kibaling Karong bago pa. Yeah. Kay ang sinugdanan ko nagsugod mo ni kang Mitchell Bendilio. Pastor Sabadista Dinhi sa Dipolog Mm. sa alas 7 ngadto sa alas 8 din sa DXDR. Mm. Ingon mo gud siya, wala daw kuno record nga mga basaw nila nga si Ellen Goldwhite nag-angkon nga siya manlagna. Wa may lalis ana o wa may record. Ang butang man gud iyang ipangulipas nga dili man si Ellen Goldwhite manalagna. Gidipinsan sa mga SDA nga nga kauban yang taga dire nga nag-ingon na sila nga wala man gud kunoy manalagna nga na-record sa Biblia. Mo ba na tiron nimo? Walay manalagna, mga manalagna nga na-record sa Biblia. Kana kung na-record sa Biblia, mga kinahanglan pa bagog butangag tanan kay na-record gud. Walay mga manalagna nga na-record sa Biblia. Mailhan man na nimo karon ato sang pamation o ipabati ang karon nga bag-o pang istorya nila, brother. Okay, niya atong paminawon mga minahal nga tigpaminaw. Kapoy ba din ngano nga mingon ko muna niya Jeremias kapitulo 1 bersikulo 5 peribasaan o sa isulti. Jeremias kapitulo 1 bersikulo 5 kaya tumasawon sa belang kasulatan ng iso no sa bersikulo 5 na kanang diri sa wala ba ikaw buhatan nako diha sa tiyan na ilang ko na ikaw og sa wala pa ikaw mubula sa taguangkan ibalaan ko na ikaw itudlo ko ikaw nga manalagna alang sa mga nasod. Okay. Mao kini ang naka-record mga igala sa Jeremias 1 versikulo 5 na ang Diyos mismo mao'y nagapamatuod na si Jeremias sa dito pa siya sa taguangkan sa ginahan gipili o giilan na sa Diyos nga siya mahimong manalagna sa mga nasod. Pero pangutanan na abay naka-record niya ang versikulo nga si Jeremias nag-angkon na siya manalagna? Wala. So, mauri usap na prueba na nagsulti ko nga adunay mga manalagna. Karon kay isa pa man na, so di pa matawag mga isa pa man ta bersikulo. At dugang na to sa bersikulo aron nga kumpleto niya mga tinuod yung nag-iyon ko nga mga niya. Ezekiel kapitulo 2 bersikulo 5. Ezekiel kapitulo 2 bersikulo 5. 2 bersikulo 5 ang mapasahon diri. 2 bersikulo 5. Ika na yun. O sila, kung sila mamati, kung sila dili mamati, kaya sila otomat na balay na masupulot. Bitan pa niya na magitabo sila na may usap ka manalan na sa ilang taliwala. Okay. So, di mo diyan na siya musulti. Kaya sila mo ito, dili. Kaya may panimalay na masupulot. Na ay, kung ba na sa ilang taliwala, usap ka manalan na. Sige sa mana. Ezekiel 1 versikulo 3 basa. 1 versikulo 3. Basaon. Ang pulong ni Jehovah bidangan pagtuyo kang Ezekiel nga sacerdote, anak na lalaki ni Buzi, sa yuta sa mga kaldiyahanon, sa dapit sa suba sa Sibar, ug ang kamot ni Jehovah itapion kaniya. Okay, kisa si Ezekiel. So si Ezekiel na himong manalagna sa tiliwala niya. So diyan ang kapitulo at versikulo nagasulti ba si Ezekiel nga siya manalagna? Wala. So mao na hinungdan mahigala ingon ko nga adunay mga manalagna nga mabasa sa Biblia nga wala mo angkon nga siya manalagna. Unya, maingon sila na tinagura may istoryahan. Unya, kay nakalinggat lagi. So sa Ezekiel ay wala ka rin siya 22, namin nag-angkon. So gigamit po sa Amos City 14. Pero mahigala ibaluwi nga wala kung maingon nga tanan nga manalagna dilit mo angkon kung dilit pulong mga. Okay niya. Pero, naiusa nga kaubat mo nila na diingon siya nga tinagurha daw ang kunya, kaya tinagurha ang istorya namin siya wala di ayuhan nga mahimo. Karoon na magkana din siya. Pangutan kung ko ikaw. Pero sa wala pa siyang sabihin siya, mas maayos sa rituhan ng eskwela o balik. So, personal, di ba? Oo, mas maayos sa eskwela na balik ko. Oo, personal. Yeah, pangutan kung ko ikaw, matod pa niya. Mga kanyang istorya. Lahat yung puting isugal yun.
Ya, ini harus ada doa. Hain may gusto rin ini sugat. O dali sugat na ugma aja. Ini sikat sa balap. Saan kita na sa ako na matigdan iso. Ito sila. Hain may gusto. Atong napamatian mga malamong tigpaminaw, matud pa nga na kuno'y nitubag yung kuno nga inisog ang sulti. Ha, may tinuod ani. Ani lugar. Nga, niangkon o wala mo angkon. Ang rason niya mga kigalaan, puros na tinuod sa inyong napamatian. Pero ang pulong niya nga giingog inisog. Sa Biblia, mga malamong tigpaminaw, depende sa imong tingog. Kay nga no, wala nagpasabot nga kung imo nang gikusog ang imong tingog, maniunahon na to pagtubag ha, nga nadaot na o dili ka na tinod. Hay nang prueba sumala sa Biblia nga kung ipakusog nimo ang imong tingog dili na nagpasabot Brother Romy nga nadaot na ang imong pagka-ebanghilista o pagka-magwawali. Kaya, basahon ko, Reverend, sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, yung mga tinunan, partikular si Apostol si Pablo, sa ilang mga pagpamatuod sa una, kalakip man niya na ang mga inisog na pagpamatuod, ang ilang tingog babugkat, o makabati mo makakigsunan sa tingog ni Bendilyo, kanabot na mong ipli din tanawag mo yung tingog, di ba grabe ka, sobra pas isog. Muna, kung kami usahay sa among pagpamatuod na may bukat o kining dako nga tingog na mo, may pagkainisog, normal na sa pagpamatuod sa kamaturan mga kaigsunan. Basahon ko din sa nakasulat sa buhat, Kapitulo 18, versikulo 26. Ang Biblia nga kung gamitin pagbasa, kining Biblia ang buhing pulong. Kunin niya ang atong mabasa. Ngadtong didto pa siya sa Ehipto, dihay ni sugilon kaniya mahitungod kang Juan Bautista, og sa gipadayag ni Juan mahitungod kang Hesus. Apan maura kanay natiman-an ni Apollo, wala siya masayod sa sumpay mga hitabo. Bisan pa niana, inisog siyang nagwali diha sa mga sinaguga nga nagkanayon ang Mesiyas taliabot. Unsa day ang nakasulat sa Biblia mga malamong tigpaminaw? Sa gibasa ta Reverend, matud pa din sa pagpahayag ni Pablo nga sa dunay nagsugilon nga iyang nasayran, ingon siya bisan pa niana, inisog siyang nagwali. Oh, nakasulat sa Biblia ang mga punto. Ni kung mupataas ta sa tingog, muratag mosinggit pananglitan. Ang problema mo diha, nag-inisog ta o nagsinggit ta, wala makatulong ang atong sistema niya. Ayon pa sa Biblia nga ang pagpakusog sa tingog nakasulat sa Biblia, Brother Romy, sumala sa maong pahayag. Din niya na itong mabasa sa nakasulat sa Isaiah sa iyang Kapitulo 58, versikulo 1 atong pagbabasahon. Suminggit ka sa makusog, ayaw pagpugni, ipataas ang imong tingog, sama sa usa ka trumpita, o ipahayag sa akong katawhan ang ilang kalapasan o sa balay ni Jacob ang ilang kasalanan. Nakita na to, suminggit ka sa makusog, ipatas ang imong tingog sama sa usa ka trumpita. Unya ang pagsinggit sa Biblia, kanang kahulugan sa singgit, si Jonas gisugo sa Dios niya na nga pagpasinggit. O ang kahulugan sa pagsinggit, hain sa Biblia Brad Rini, nga si Jonas gisugo sa Dios sa pagpasinggit, o ang kahulugan naman sa pagsinggit. Ang kahulugan sa pagsinggit, Reverend, mo ka na ang pagwali o ato sa ning pagbabasahon kini sa Jonas Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 2 nga si Jonas gisugo ni Uba sa pagwali ang gingon. Karon ang pulong ni Uba midangat kang Jonas ang anak nga lalaki niya mitay nga nagaingon tumindog ka o madto ka sa Ninibe kanang dakong syudad o suminggit ka batok nga na kay ang ilang pagkadautan midangat sa akong atubangan. Now, atong pagbabasahon dayon nga unsay kahulugan kining singgit. Ang kahulugan ng kining singgit adunay kini buluhaton sa pagwali. Sumala dinhi sa Jonas Kapitulo 3 versikulo 1 ngadto sa 2 ang gingon og ang pulong ni Uba midangat kang Jonas sa ikaduha nga higayon nga nagingon tumindog ka o madto ka sa Ninibe kanang dakong syudad ug walihan mo kini sa wali nga gisugo ko kanimo. Busa suminggit ka sa makusog na tingog sa ato pa pagsinggit pagpatas ug aduna poy inisog na karon. Niana nga katarungan mga mahal namong tigpaminaw na alkansi na ba ang mga ministro sa PBCM? Wala oy. Nia mo na giingon
nga sa Biblia ra ba kung magbalhin-balhin atas pamaagi, dili ra ba gyud kuno ta ipakuyog. Kaya nang priba niya na Brad Mario Sumala sa nakasulat sa Biblia nga ang Dios dili moyon sa mga mabalhin-balhinon. Nya Reverend sa nakasulat sa basahon sa Proverbios sa iyang kapitulo 24 versikulo 21 gingon, anak ko, kadlukan mo si Jehova ug ang hari ug ayaw pagkuyog kanila nga mabalhin-balhinon. Mabalhin-balhinon. Katong inyong nadungog, mga mahalamong tigpaminaw nga nag-ingon, wala ko mag-ingon, matod pa nila, nga ang tanang mga manlagna wala mo angkon nga sila kanini ang manlagna. Wa kuno sa mingon nga ang tanang manlagna. Ang iya kunong gingon nga ang mga manlagna kuno wala mo angkon nga sila manlagna. Gibasa din niya ang dapit ni Jeremias bago magbasa siya niya. Yang kun si Jeremias di nga manlagna. Sunod naman, dili pa na igo nga mga ay pa. Gibasa po din niya ang Ezekiel. Unya, pagbasa sa Ezekiel, pag humanyag sulti, hindi siya unya. Yang kun po si Ezekiel nga manlagna. Pagkalayo ra sa imong gihatag nga nabuklad man ang mga mata, mubasa sa kog sita sa Biblia. Nga og buktot lagi, walay maayong laki nga makapaghilot na sa buktot. Ha? Kay ang buktot bisag unsaon kay buktot na di na madala sa pagka yung laki sa pagka manghihilotay pananglitan man. Ngano man niya ang atong mabasa sa City 15 sa City 14 City 13 sa Ecclesiastes gingon. Palando nga ang buhat sa Dios kay kinsa ang makatulin niya tong iyang gihimong baliko. Ang baliko matod pa sa Biblia kinsa kunoy makatulid atong iyang gihimong nga baliko. Na di nabaliko na og piang pa buktot na. Ya gitubag sumala sa mabasa sa Ecclesiastes kapitulo 1 bersikulo 15, kadtong baliko dili na matulid ug kadtong nakulangan dili na maisip. Matulid pa ba tong baliko o ba pa buktot pa ay di na nakaron. Unsay priba ang katarungan niya nga gibuyan walay mga manalagna kanang mga wa man kami yung tanan pero niya walay mga manalagna nga na-record sa Biblia nga miangkon pagpulo nga na-record gud ang imong giingon. Di meaning butangan pa bago nagtanan hay nang priba brother ni nga dili makaundan sa topiko. Gawas kung niyo ka walay usa nang iyang rason-rason nga iyang hilot-hilot pagkakatawanan ba nga wala man daw kunoy wa kuno siya mingon nga ang tanang mga manlagna wala mo angkon. Ningon lang kuno siya nga adunay mga manlagna nga wala mo angkon. Gihusto mo na adunay mga manlagna nga wala mo angkon. Kung kana nga pagkasulti. Nakaron dili man na ingonana pagkasulti mao bitang niingon ko nga ipaglimutan na siguro ta sa atong kabungaw unya og naong pa na mag-ingon tag atong dagway si Freddy Aguilar na dugay Rico Puno may atong dagway nakaron hayon ang priba nga ang pulong nga walay na record di pag-ingog walay na record di na takabasa na oy unsay priba brother ni Atong paminawan Reverend ang iyang pamahayag nga atong na record no aron inyong madunggan mga kaigsunan atong paminawan ingon ini. Ano siya nga itong tubag? Ang matuod nga manalagna, bisan kining mga manalagna nga naka-record sa Blanco Slatan, ngalan, wala na sila maangkon na ako manalagna. Unsa man na? Bisan kining mga magna nga na-record sa kasulatan, sa kasulatan, kining mga magna, wa gid na sila moangkon. Mao to nga napugos atong pamatud-an og wala ba? Ay gibasa dayon ang unang hari 18 bersikulo nga makita nato nga sa bersikulo 22 nag-ingon dayon. Kay kung wa pa ka mubuhi niya na, mubasa kami ana. Ha? Unsa man?
lugar ingnon tang gibuguan na pud lugar kanamo kung kana man ang imong gibuan, di ba ning ka walay record sa Biblia bisan pa kining mga managna nga naa sa Biblia, walay na record sa Biblia nga mga managna. Oh, walay na record sa Biblia nga managna nga miangkon nga sila managna. Maotong ni ba sabi, unsa walay na record? 18:22 ningon. Unya mingon si Elias ngadto sa katawan, ako bisan ako lamang nga usa ka managna ni Jehova apan ang managna di Baal upat ka gatos o kalim-an ka tawo. Muna nga mong tubag. Pero unsa dayoy imo na pod nga gibuy-an? Ni hatag kag Amos, di ra ba mulaban ni Amos, imo na pong gi-additionalan. At tukas Ezekiel aron maklaro dito ug sa basahon sa Jeremias nga si Jeremias wala mo angkon nga magna, walay lalis ni ana. Pero ang punto nag-iyo makag walay na record sa Biblia nga bisan pa kining mga malagna, walay na record sa Biblia nga sila miangkom kanang pulong walay na record. Unsa man din na na record? O kitaon mo. Ha? Mo na nga ayuhon mingon ka nga abi nila unsa nay gisulti nga nakakuan na lugar, mura bitaw og sa pagasulti nabakuti na siya. But siya muling kawas ba? Sa man nato pagkalingkawas og nabubo na ta? Ha? Pagka mabubo na gani ang usa ka isda, mga malamong tigpaminaw, wa na gid nay kalingkawasan. Ang makakuha lang niya na ang tag-iya sa bubo ug unsaon niya ng isda iyang ibaligya. Busa kung gipanag-ing ka sa isda nga nabubo o gipanag-ing ka sa buktot, wala nay buktot nga maayong laki nga makahilot pas buktot mo na. Nakaron, yun sa niya Bardone atong ipabati. Bardone aron makaila ang mga kaigalaan nga ta mag buhat ani gipabati niya ato silang pagkunon sa dili nila ginasulti. Ang ato ibabati rin ang pamayag sa Depensa nila nga nikalit dayon paglagpot sa Amos. O niya, wa man mulaban ning Amos kay nasaypan man po na niya pagsabot. okay, niya mga kaigsunan nga sa ilang pagdepensa lagi tungod kay gigamit man namo ang unang hari 18:22 nga na si Elias miangkon nga siya manalagna. Ibasa siya dayon og Amos, pero mao ni ang iyang depensa mga kaigsunan atong among ipabati diha kaninyo nga naamong gid pud kunoy manalagna nga wa gid mo angkon nga siya kining manalagna niya atong paminawan mga kaigsunan. Basta manalagna nga matuod nga manalagna unya nag-ingon po siya na dili ko manalagna. Nga sa mga ba siya manalagna ilun. Imam ni punto sa kumbahan. Ato silang pagpakla ilun ang Amos Kapitulo 7 versikulo 14. Amos 7:14. Okay, Amos 7:14. Okay, Amos 7 versikulo 14. Kaya ba gani? O niya mitubag si Amos. O niingon kang aman niya Amasias. Ako dili mangalagna ni anak na lalaki sa mangalagna ako. Ako hinoon bakiro usa ka mag-aatiman sa mga kahing sikomuro. Si Amos. So si Amos mingon siya nga dili siya mangalagna. Pero ang puta na manalagna si Amos, manalagna si Amos. So dili na punto nila na klaro kayo nga na ay mga manalagna nga matuod nga manalagna. Nga maiyo sila nga dili manalagna. Atong timan ana lain tong katarungan nga walay na record sa Biblia nga ang manalagna ni angkon nga manalagna. Kanang pulong walay na record sa Biblia nga kini nga mga manalagna ni angkon. Kinahanglan pa bago nagtanan nga wa goy na record. Di walay usa mao tong nabasa pero di ay kung naaman di ay kay Amos nilugwa ang Amos sa pagbasa din nila sa 7:14 nga kini daw si Amos wala mo angkon nasaypan ra ba nila balikon ko ang 7:14 mura pud tuod og wala mo angkon ya unya mitubag si Amos og mingon kang Amasias ako dili managna ni anak nga lalaki sa manlagna patod pa din niya ako sumala sa Biblia ako hinoon bakiro og usa ka mag-aatiman
sa mga kahoyng sikomoro. Karon atong nakita nga bakiro lang da kuno siya niya ningon siya ako dili managna. Ang buti pasabot ni ini ni Amos mga kaigsuonan, mga kaigalaan. Wala na mag-ingon si Amos dili nga ako dili manalagna. Na ay tumong si Amos nganong gingunanan niya pagsulti. Ang gibasa nila ang City 14. Kung atong isugod sa kapitulo 7 versikulo 12 hangtod sa pagbasa sa 14 ingon ini ang atong mabasa. Ingon man usab si Amasias, miingon kang Amos, o ikaw manalagna, nakailagan ni si Amasias na siya manalagna. O ikaw nga manalagna, lumakaw ka, kalagi wadto sa yuta sauda og dito kumaon ka sa tinapay og panagna dito. Unsay giingon ni Amasias? Miingon siya kang Amos, o ikaw nga manalagna. Alang-alang si Amasias nakailang nga manalagna niya si Amos mingon, dili ko manalagna. Nagbakak na hinon si Amos ani. Ang tinor sa sinultian nagingon, ayaw kumalagiw ka ngadto sa yuta sauda og dito kumaon ka sa tinapay og panagna dito. Ipakaon sa siya tinapay, ipakalagyo siya ngadto sa yuta sauda og dito kumaon siya sa tinapay, usa pa diyon siya managna dito. Versikulo 3. Apan ayaw na pagpanagna pangusab sa bitil. Ngano man matod pa kay kini mao ang balaan nga pulianan sari o kini mao ang balay nga harianon. 14 unya mitubag si Amos og mingon kang Amasias, ako dili manalagna ni anak nga laki sa manalagna. Ako hinuon bakiro ug usa ka mag-aatiman sa mga kahoyng sikomoro. Ang iyang pag-ingon dinhi nga ako dili manalagna. Ang but pasabot ni Amos ngadto kang Amasias kay pakanon man siya o sa og tinapay o sa ipagpanagna. Doon ipasabot sa ato pagbunay naitanyag siya Masias dito ng Amos. nga buti pasabot nga murag ba siya ipagpanagna suhulan sa siya pagpakaon. Murag ba siya gihimo nga sinuhulan nga managna. Busa sa Biblia kung mukaon kag tinapay unya usa ka managna, unsay tawag sa Biblia, Brad Mario, sumala sa nakasulat sa Biblia? Sumala diri Reverend sa Biblia sa pagpahayag sa Amos sa iyang kapitulo 7 versikulo 15 ug sa 16 gingon dinhi sa pagpahayag gingon, "O gikuha ako ni Huba gikan sa pagkamagbalantay sa panon sa kahayupan, ug si Huba miingon kanako, lakaw panagna sa akong katawhan nga Israel, busa karon mamati ka sa pulong ni Jehovah. Ikaw nagaingon ayaw panagna batok sa Israel ug ayaw pag tagaka ang imong pulong batok sa balay ni Isaak." Gingon dinhi reverence pagpayag. Okay. Sa punto mga mahal namong tigpaminaw nga ang mga istorya sa Dios nga kung klaruhon nato ang mga paagi sa Dios kung magpaagi kag suhulan ka sa pagkamanalagna no mo nang giingon nga dili pwede nga mo tagna ka unya tanyagan ra pud ay ka og mga pagkaon niya na usa ka managna mga mahal namong tigpaminaw kay bawal ka na sumala sa gipayag sa nakasulat sa Biblia. Mao nga kung ikaw usa ka managna mubuhat gi ka sa angay sa pagpanagna ni ana kay giingon ka na sa Proverbio kapitulo 20 bersikulo 17, ang tinapay sa kabakakan matamis sa usa ka tawo apan sa kaulihan ng yang baba mapuno sa graba. Ikaw makaon kanyanto tungod lang kay gisuhulan ka unya usa ka managna. Mo nang niingon si Amos nga ako dili manalagna nga salay pagkasulti nga sinuhulan pero wa na magpasabot nga dili siya manalagna nga wa siya muangkon ana nga managna oy. Kay ang iyang gipasabot nga dili pwede siya nga himuon nga managna nga sinuhulan kay ang Biblia kung mukaon ka na itanyag di ay aron lang ka managna
gitawag kanag ang tinapay sa bakan sa kabakakan matamis sa usa ka tawo apan sa kaulan ang iyang baba mapuno sa graba. Nakaron. Unsay pagpatinaw ni Brad Ronnie nga ang pagkamanalagna ni Amos wala ingon nga matod pa nila wala mo angkon si Amos dinhi. Motong nagkadali-dali na puday balhin og Jeremias nga wala mo angkon si Jeremias oy nga managna. Wala mo angkon si kinini ang Ezekiel nga managna. Ang atong away ron ang sinugdan ni ka walay na record sa Biblia nga bisan kining mga managna sa Biblia walay record nga nag-angkon pagkamanagna. Di gibasa ang 18:22 sa unang hari. Ingon din siya nga wala mag-ingog tanan nga mga managna. Ingon din siya. Walay mga managna sa Biblia. Wa ko mangingog tanan. Di man na mao. Walay mga managna kuno nga na-record sa Biblia nga niangkon. Di nakabasa tuod ka. Na ang pulong man nga ang away dia walay na-record sa Biblia. Dali-dali din siya basa sa Amos. Dabi kay ang kanang Amos ang pagkadili managna niya, ang pagkasinuulan man na, pero niangkon man siya niya na hain ang priba. Kusog man kayo mo magbasa sa maayong balita Biblia nga gitambayungan sa mga protestante ug katoliko nga eskolar sa Biblia. Aben, Dadrone, paliw pagbasa sa kinatawag og maayong balita Biblia kay aron atong ipakita nga katong gibasa nilang City 14 sa Amos, isugod nato sa bersikulo 12 aron sa pagpatinaw nga kung tinuod ba nga wala muangkon si Amos nga siya managna. Mautong ni dali nagbalhin sa Jeremias, may mabasa ba diha? Ingon po, wala. Si Ezekiel, pag magbasa, may mabasa ba na si Ezekiel nag-angkon siya? Wala. Ang Amos may imong gibirahan diri namo nga imong ming patuon na karon mo nang among gitubag. Aber Brother Ronnie giyon sa pagkasulti. Tinod ba tong atong gisulti nga nasaypan lang niya diri sa King James version sa pagpanabot? Tinawag ko na, Reverend. O basahon ko ang Bibliang Katoliko mga kaigsunan. Adunay pagtambayayon sa mga protestante o katoliko nga scholar sa Biblia. Ang Amos, Kapitulo 7, versikulo 12. Ini ang atong mabasa. Antod sa 14. 14 ang atong pagbasa. Gingon, og si Amasias mingon kang Amos, igo na, propita, balik ngadto sa yuta sa Huda og panginabuhi didto, pinagi sa imong pagpanagna. Ayaw na panagna dinhi sa Bitil, kay mao kini ang dapit. Din musimba ang hari og aniya dinhi ang nasudnong templo. Mo ni sulti ni Amasias dito ni Amos. Si Amos mitubag, tubag ni Amos ng 14, dili ako mao ang matang sa propeta nga managna aron suhulan. Okay, tamo na. Dili kuno siya mao ang propeta o manalagna nga aron suhulan. Iyang gikumpara nga ako managna ko pero dili ko anang managna nga suhulan lang usa managna. Kaysa 12 manggod ang pagsulti ni Amasias, gingon mo panginabuhi didto pinaagi sa imong pagpanagna. Na di ba musugot si Amos ana kay iyang pagpanagna di man pinagig suhol. Mo nang pasabot na di tungod kay managna siya kay tungod kay naanay suhol unya makakaon na din siya tinapay. Nyawa mo ang anay si Amos. Mo nang nasaypan nimo. Di ang imong giingon ang punto diha kay naamaday kay Amos, naamaday kay Jeremias, naamaday kay Ezekiel. Nganong niingon man ka sa sinugdan? Walay na record sa Biblia. Bisan pa kining mga managna sa Biblia, walay na record nga sila miangkon nga managna. Walay na record. Ang imong tang gigamit ninyo nung pagkadili ang tanang mga manalagna na record sa Biblia nga niangkon. Ang yang gigamit tribyon kay bisan pa kining mga manalagna nga na-record sa Biblia wala mo angkon na sila manalagna. Walay na record sa Biblia bisan kun sao pa na nimo walay ni angkon ana daw. Unya kay nabasa man nga na-record mao na mo lagi na nga ang ato ba kay nitubag manggod mi kay perti manggod niyang nakabasa adtong kuan sa mga ang kining nakasulat sa Biblia nga gitawag ang Biblia nga gitawag ang buhing pulong mga mahal namong tigpaminaw sa Dios. Ang pulong sa Dios nga gibasa niya ang
Kolosas Kapitulo 2, versikulo 23. Ato ra kong basahon ning Kolosas kay nag-ingon magod dinhi ang 2:23 no, nag-ingon magod dinhi sa pagkaspayag. Kung huna-hunaon nato, mura gusto ang ilang mga gitudlo maytud sa pagsimba nga uyon sa ilang pamaagi sa pagpaubos o sa pagdagmal sa ilang lawas, apan ang tinud kining tanan dili gid makatabang sa pagpugong sa atong lawas nun nga kaibog. Unya napugunoy mga magwali kuno nga matud pa niya iya yung gisitasan nga murag gusto ba sa lipag gusulti murag kurik manang ningon lugar din sa Biblia kun hunaw nato murag gusto ang ilang gitudlo di pag murag gusto dili gyud gusto kay nay gusto motong niingon nga murag pug kurik motong niingon namo niingon din me unya kinsa man roy murag gusto nga nagpakausto unya murag kurik pero dili kurik mo nang among giingon. Kaya nakasulat man sa Abdias, kung siya nakasulat sa Abdias 1:15. Atong basahon mga malamong tigpaminaw, no? Ang nakapayag dinhi sa Abdias, aron atong makita o maklaro nga nag-ingon sa 1:15. Ingon nini ang pahayag sa nakasulat sa Biblia. Kay ang adlaw ni Jehova, hadul man sa ibabaw sa tanang mga nasod, ingon sa imong ginabuhat kanimo pagabuhaton kini ang imong gibuhat magabalik sa imong kaugaling ulo nakuno tay gibuhat kita ra ba ang naunay ni bumirang ba mo na nga mingon tag mura ra ba ni silag kurit na karon mao nang nakaingon si Brother Jerominis Makarayo nga may patingalin mo balik og eskwela kay kanang pagtuon kibali man na eskwela mo to igod siya inisog man kami dinhi wala mag-inisog di sa ato pa moingon lang siya wala mag-inisog tanawa o niya anak madugay di ba makalimot man sila kay mao bitaw ni ilang sinultihan nga dili pud kuno sila magbinastos unya dito sa dinhi sa DXDR kusog kayong magbinastos unya kusog kayo mga talita mga saba murag nakasiguro bas yang gikasaban pero mabasa ta sa ilang basahon ang mga katawan kuno sa Dios mo'y kasab-an unya mo'y tamayon o na di pud kuno magsulti binastos pero matay nakapasar ba niya na wa gyud ug sa eskwela pa to matud pa nila naglukdog kalubasa itlog ang labas na karon ni Abradone na gipamahayag o gipamulong niya nini nga do naman na nangutana nga kining ningon nga naabadya nga gipaundang abi ang oras at taas pa noon ingon din siya naabadya nga gipaundang kay ara ba to matiwas tong atong mga gipamatuod sa miagi. Wala man kuno'y mabasa sa kuan. Biblia nga giundang na kuno ang wali nga Kristo. Mao man ilang giingon. Unya, basa-basa ba? Unya, niguro bitaw? Nakaroon. May ini nga, dito tamo pasok sikad Bradone sa katong ibasa niya ang unang Korinto 3:9 niya. Ang pulong sa Dios para bay ang gibasa gisundan po niya og kini ang gitawag og maayong balita Biblia na atong tan-aon og nahusto ba to kay narbay ilang katarungan nga kinahanglan nga ang kasulatan unsa kuno ang kasulatan sa ilang pagtudlo sa ilang managna nga si Ellen Goldwhite Bradone Sa libro nga naguluhan ni Steps to Christ o ang dalan paingon ni Kristo sa pahina 123 giingon na scriptures must be compared with the scriptures. Sa ato pa ang kasulatan kinahanglan nga itandi ngadto sa ubang kasulatan. oh nakaron atong tan-aon nga nakatandi ba sila nakatandi niya paghuman konklusyon nasibo ba unsay atong mapamatian ini Brad Ronnie Atong basahon Reverend atong record nga atong makita nga ilang gibuhian sa mga nangagi about sa kininiang wala gid kunoy mabasa sa unang Korinto 13:9 nga giundang na ang wali nga Kristo. Okay, atong paminawan Reverend mga kaigsunan ang ilang pahayag. Mugamit man po sila ang versikulo at sa unang Korinto 13:9 kay matod pa nila na ang pagwali sa ngalan ni Kristo dili hingpit mo na undang-undang na sa panahon ni Apostol Pablo. Ato daw sa lay pagbasa una abay pulong dia nga undangon gina nga pagwali nito sa ngalan ni Kristo.
Ang unahon pagbasa ang jalan din sa ang pulong sa Diyos sa Biblia sa 1 Corinto 13 versikulo 9. Kaya ang mga butang nga atong nasayran o atong pagpasabot sa pulong sa Diyos dili pagayod kung tito. So dili nga pagkasulti at salan nga ang mga butang yan sa Pablo nga ang mga butang nga atong nasayran o ang atong pagpasabot sa pulong sa Dios dili pagayod kumpleto. So wala dili nga bersikulo at salan wala mag-isgot din nga ang ngalan ni Kristo dili iwalin. Dili nga bersikulo. So wala nag-isgot din nga tapuson na ang pagwali sa ngalan ni Kristo dili nga bersikulo. Ipos na to kadiyot Brad Ron din continue ta. Dinhi ko no wala kuno dinhi gingon nga walaon kuno o mawala na ang pagwali kang Kristo kay gingon sa bersikulo 9 daw sa unang Korinto nga matud palagi kay ang mga butang nga atong nasayran ug ang atong pagpasabot sa pulong sa Dios dili pagyud kumpleto mo ni iyang gipasabot nya dayon wala man kuno diri unsa po dayon bradon na pud iyang gigamit Atong ipadayon, Reverend, ang pagpaminaw nining ilang pamahayag. Ang Biblia. Hindi naman sa mayong balita Biblia sa versikulo 9 gihapon sa maurang kapitulo. Kaya ang inyong kaya nga itong kaalam o ginasig ng mga mensahe dili hingpit. Apan kon ang hingpit moabot nga ang katong dili hingpit mawala. So sa sama lagi po nga pagkasulti at salan nga ingon sa Pablo sa pulong sa Biblia nga dili pa kumpleto ang kaibalo. So ang dili ining mayong balita Biblia ang dinasig ka mga mensahe dili hingpit wala mag-ingon dili at salan nga ang Kristo ang ngalan Kristo pagwali sa ngalan ni Kristo dili hingpit wala mag-isgot dili at salan. So anara siya gyapon sa 9 wa kuno mag-ingon nga ang pagwali sa ngalan ni Kristo mawala gid kuno pero atong tan-awon og unsay ilang tugon sa lagda sa pagtuon sa Biblia nga kini og sa mga pagtulunan og alawiton unsa daw ang nakatugon sa lagda sa Biblia Brad Rene sumala sa ilang pagpamatuod Ani Reverend akong pagbasahon kini lagda sa pagtuon sa Biblia og mga balang alawiton sa Seventh-day Adventist Church sa page 2 sa pagtulunan number 1 unya pangutana ang giingon number 5 pangutana number 5 unsa daw sa pagpangita sa kamatuoran unsaon pagtuon ang kasulatan tubag Isaias 28:13 usa ka teksto dinhi og usa didto nakaron ang pagtuon din sa kasulatan usa ka teksto diri ug usa ka teksto didto palig pagbasa sa Isaias 28:13 Brad Mario sumala sa gipahayag aron atong tan-awon nya dayon Brad Ronnie kung magisgot tag Biblia ang Biblia baka pagkasunod dinhi kanang bilangguon ba sa usa lang ka punto niya ng bersikulo palig pagbasa Brad Mario giingon dinhi Reverend sa maong gisitar tungod niini ang pulong ni Huba alang kanila mao ang sugo ibabaw sa sugo sugo ibabaw sa sugo latid ibabaw sa latid latid ibabaw sa latid dinhi madyutay didto madyutay aron mangadto og mga hayang og mga bali og himbalagungan og hindapan mo ni ang punto nila mga malamong tigpaminaw nga amo ning gidawat kay napod ni nga prinsipyo ha nga kinanglan di ay nga ang pulong niyo ba alang kanila ang pulong niyo ba si Jehovah Dios di pulong sa Dios ang sugo kuno ibabaw sa sugo latid ibabaw sa latid dinhi madyutay didto madyutay mo nang naida ang tugon o bagong tugon aron sila mga bali og hingdakpan og hingbalagungan mo na nga madakpan nato ang tumong busa gingon dinhi madyutay didto madyutay nganong husto kini unsay dugang payag bisan ba ang mga apostol sa atong Ginoong Jesucristo nagprinsipyo niining bahina bradrone sumala sa Biblia? Oo, Reverend. Ang mga apostoles nagprinsipyo sa nini kay sa ilang pagpamahayag ang mabasa nato dinhi sa pagpahayag ni apostol nga si Pablo sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 9 kining pulong sa Dios mga kaigsunan matud pa na dili ni ginapos
So takdo dito sa gibasa 28:3 si Isaias, dinhi madyutay ug dito madyutay. Basahon kayo ini ang nakasulat. Gingon dinhi, ang maayong balita nga tungod niini ako nagaantos karon og nahimong ginapos ingong kriminal. Apan ang pulong sa Dios dili ginapos. Dili di ay ginapos ang pulong sa Diyos karon. Basahon ko ang ilang gitawag ang Biblia ang pulong sa Dios dinhi sa 1 Korinto 3:9. Balikan ko. Ingon dinhi. Kay ang mga butang nga atong nasayran, ingon ni Apostol Pablo, og ang atong pagpasabot, hain man, sa pulong sa Dios dili pa gyud kompleto sa bersikulo 10 yun. Apan kun moabot na ang adlaw nga mahingpit na, ang tanan mawala na ang dili hingpit. Hain man ang dili hingpit nga mawala. Di na to gamiton kay mawala naman. Katong ilang pagpasabot sa pulong sa Dios dili pa dayto kompleto sa ilang pagkasulti. Dili pa to hingpit. Kinsa ba ang pulong sa Dios sa imong gibasa? Sa imong gibasa kini nga Biblia. Basahon kong nakasulat dinhi sa gipatin-aw sa ang pulong sa Dios gyapon dinhi sa gipadayag, no? Atong makita dinhi sa kapitulo 19, bersikulo 11 hangtod sa 13. Mga mahal namong tigpaminaw, inyong patalinghugan kung kinsa katong gipasabot nga mawala kay dili pahingpit dili kompleto tong ilang pagpasabot sa pulong sa Dios. Dinhi gingon sa pagsugod nato sa bersikulo 11 hangtod sa 13 gingon. Unya nakita ko nga naabri ang langit og dito adunay puti nga kabayo, ang nagasakay sa kabayo gitawag og kasaligan og tinuod. Matarong ang iyang paghukom og pagpakigaway. Ang iyang mga mata sama sa kalayo nga nagadilaab ug adunay daghan nga mga korona diya sa iyang ulo. Adunay ngalan nga nakasulat diya kaniya. Apan wala gayoy nasayod kun unsa ang kahulugan nini gawas kaniya. Nagsulob siya biste nga gituslob sa dugo. Gitawag siya nga pulong sa Dios. Kinsa di ay itong gitawag og dili pa kumpleto ning ilang pagpadig sa pulong sa Dios niya. Mawala to kay dili pa hingpit katong pulong sa Dios nga ilang gipasabot nga mawala. Ang pulong sa Dios gidescribe dinhi nga nagsakay sa kabayo nga ang iyang mga mata sama sa kalayo nga nagadilaab. Sama daw sa kalayo nga nagadilaab. Kinsa kini nga gitawag og pulong sa Dios? Dili gyapon sa Biblia nga gitbasa nila ang pulong sa Dios. Dinhi sa pinadayag sa gipadayag kapitulo 2 bersikulo 18. Kini ang atong mapatalinghugan nga nakaspahayag sa Biblia. Isulat kini alang sa anghel nga nagabantay sa iglesia sa Tiatira. Mao kini ang gingon sa anak sa Dios kansang mga mata daw sa nagadiliab nga kalayo ug kansang matiil daw sa gipasinaw nga bronze. Kinsa di ay itong pulong sa Dios nga gingon nga kanang ilang pagpadayag sa pulong sa Dios dili pa kompleto, mawala pa ni. Mao di ay ang pulong sa Dios nga ang kansang mga mata nagadilaab sa mas kalayo mo day kini ang anak sa Dios. Kinsa kining anak sa Dios mga malamong tigpaminaw? Diri gyapon. Diri gyapon sa inyong gibasa nga Biblia ang pulong sa Dios. Pero ang atong pagabasahon dinhi naman sa nakasulat sa Buhat kapitulo 8 bersikulo nga atong mabasa bersikulo 37 sa mga buhat kung kinsa kining anak sa Dios. Ingon ni ang nakapayag sa Biblia, mitubag si Felipe kanya, mahimo kanang bautismuhan kung kinasingkasing gayud ang imong pagtuo. Mingon ang opisyal, oo, nagatuo ako nga si Jesucristo. Mao, ang unsa daw si Jesucristo? Mao ang unsa gipasabot diri? Mao ang anak sa Dios. Kung mao si Kristo di ay mao ang anak sa Dios o kini siya ang gitawag nga ngalan ang pulong sa Dios. Kato di ay ilang pagpamatuon niya na mawala pa dito ang pulong sa Dios. Di na mawala.
kay giwali man to nila katong pulong sa Dios, dili pa dayto mo'y mao. Gibasa po din niya ang unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9. Sa may mabasa din nga sa bersikulo 9, di ba po lagi itiwa sa Dios. Na may Bibliang Katoliko nato pod para sa ila bradone. Aber atong basahon kung unsay nakapahayag diya bradone sa kapitulo 13 bersikulo 9. Nato sa Dios. Okay, atong ira po sa Diyos, kaya ilang gibasa, ang versikulo 9 naman Reverend, di kayo mawala nga na mawala diya. Kaya ito naman kas 9, basa po naos ninyo ang Diyos. Kung basahon din din sa 13:9 og Diyos, gingon. Kaya ang atong kaalam og binasig nga mga mensahe dili hingpit. Ang Diyos, apan ko nang hingpit mo abot na kadtong dili hingpit mawala. Ang ila daw dinasig nga mensahe, dili pa hingpit, mawala pa to. Basahon na to sa Roma 17 para sa pagdaginot sa panahon ba doon unsa man tong mensahe sa pulong sa Dios, kaya ang pulong sa Dios di man ginapos sa Biblia gapon nga gitabayongan sa mga Protestante Katoliko. Anya basahon ko, busa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe o ang mensahe nagikan sa pagwali kang Kristo. Kadto di ang wali nga Kristo, mo to ang mensahe sa pulong sa Dios, isa hiligaynon naman bradone. Giklaro ba pod sa hiligaynon? Deklaro na gyud ang unang Korinto 13:9 og Diyos mga kaigsunan, Bibliang Katoliko hiligaynon. Kaya ang aton ihibalo kag ang aton pagwali sang pulong sang Dios yung ginbugay sa aton hindi pa hingpit. Pero kung ang hingpit mag-abot, ang di hingpit magkataliwan. Tumananta ang gisgotan ni Pablo, doon na sila giwali sang pulong, nagwali sila pulong sa Dios. Unsa man ning pulong sang Dios ilang giwali, pero matud pa na dili hingpit og mawala. Roma 10:17, moro gyapon Bibliang Katoliko nga hiligaynon. Gani ang pagtuo ng katikan sa pagpamati sang pulong sang Dios, kag ang pulong sang Dios mo ning ilang giwali, dili hingpit ug mawala. Nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Mga mahal mong tigpaminaw, nakapakatinaw ang pulong sa Diyos dili ginapos. Nagarabang among tubagunon, pero oras lang ang wala. Pero kadto among gihatagan o katinaawan kamo nga nasaypan gyapon nila ang ubang mga pagpamatod. Na ilang gingog hingpit pero si Kristo kuno, pero unsa man ito atong gibasa, si Satanas tong nakasulat ato. Nagyapoy buti pasabot sama nga pagingon nila nga walay na record sa Biblia nga mga managna nga nag-angkon nga managna mao gyapon ng ilang dangatan atong gibasa-basa nila nga Hebreo. Sa sunod ato nang pamatudan. Miabot ng mga oras sa ngalan na lamang sa magtutulo Master Tomas Dionisio kini ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Inyong sa alusab sa makauban nga evangelista o ministro. Kinusab si Brother Rene Telebrico. O kinusab si Brother Mario Chabet. Kinisab si Brother Romy Rama Camus. Kaya sa mga inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Rodilo Mangalos kami ngayon hangtod sa sunod higayon sa samang tatna o sa mga istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.